Anak ko na maestra first balik yung skin day. Bigat ka mahal. Patangon sa tanak ka ron. Good morning, ma'am. Basta good morning. Bayarin ako ninyo nga sige din ako. Unsa pa niya daw? Mo na mayad. Wala pang galing may balon. Kwarta, ma'am. Huwag kami tagay balon nga pong nanay. Karon wala pang may balon. No, kaya basta bayarin ko ninyo. Di ba lang yung tagaan nanay balon? Wala may kabayad mo. Kaya ang manok ay baligyaw na pambalon na mo. Gikawat man ni Rickmar. Na, wa ko'y labot. Wa ko'y labot kung sa inyong irason. Basta kay bayarin ko sa akong skin day. Di mo mi mangutang ato, ma'am. Imo pa utang. Pero yung gikaon. Lisod sa among ilabay. Ngayon mo tayo pautang sa mua. Malang sakit niya mong lagos. Gitsa pag hindi mo diri, oh. Basta kay bayarin ko ninyo. Katwa. Nagkuha na to. Nagtubo na to. Pila malong tubog to, ma'am? Times 3 na to imo. Grabe sa nga tubo times 3, ma'am. May makagaba naman ang times 3, ma'am. Kaya gamitan ako. Mag-ultrasound ko. Grabe eh. May pangutang kay gitubo. Si ma'am, wag may tubo. O sa to. Sikat madumog. Siya gito ba? Wala, ma'am. Ay. Wala man good, ma'am. Wala. Wala. Basig malabayan ta kaning Wala lagi ko gisulti, man. kandon. Gitubo. Wala mo ko na ingon nga makagitubo. Ang ako nga ingon, ma'am, nga imong tiil duhara ka dangaw. Unsa? Bahala o di maunor, basta di makaigil.